Nakabenepisyo ang mga residente sa Pigcawayan, North Cotabato sa Kabuhian Starter Kits ubos sa Integrated Livelihood Program sa Department of Labor and Employment Kondole. Gimong turnover ceremony kaniadtong Lunes sa 55 ka mga benepisyaryo gikan sa 40 ka mga barangay sa Pigcawayan. Kapin 900,000 pesos ang kinatibok ang budget alang niini. Sagad sa gipanghatag nga gamit mao ang sa vulcanizing shop, makina sa pagpanahi ug food cart. Ang mga benepisyaryo nag-apply ug nag-submit og proposal sa ilang barangay employment service coordinator. Nagpaymangno sab ang LGU nga dili ibaligya ang gihatag mga gamit, inay palambuon ang ilang mga negosyo, labi pa karon nga walay kasiguraduhan kung kanus-a mahuman ang pandemic.